Mo ano siya boulevard. Labi nindot kini boulevard nagkikinig tao diri. Nagkikinig tao diri tanaw nito. Nino tanaw nito mo. Sus kadagal bag tao diri. Aminan ako rin kwapo diri nga lugar ba. Ay na sige ko anak dito tadapita. Uy. Isa ka bis. Asa mo to sawa di ay? Ayo, ilang tinamong kuan ha. Ay sige sa mga sir. Sikatan. Okay na nako. Bodyguard be. Asa man ninyo? Tahan ka na mo. Amo ni good. Wa pa lagi kaniyong post lagi. Ay sige na na. Kisa man na, kisa na. Di ka na buto oy, murag wait lili ba? Ay si kuan sir. Yung tadi ni sir. Wala wala na mo kuan. Di ka mayon na sir. Nagtuo mo kung ikaw kung bayan ako kuyo ko sa mga oy. Pagtaro mo yan. Nako ko mulawon taon ni Laos. Bay, usam ni. Usasa na sa ma'am. Pasukan sa ni ma'am. Pasukan. Taon man nina. Ay, usam ni. Unsa naman na siya, miss? Nag-picture naman ko, ma'am. Ngay, kukuti sinaon ba? Sulti kayo. Dili o nagbayan na ako ito or nagkalit. Ayaw sige mo kuan kalit ko sa inyo. Bodyguard be. Amo ni. May mga happy na. Bodyguard no me. Hoy, ay paliwanag ka na mga misis mo. Mulawon ka diri ay. Pusasi ni pusasi ni. Ikaw mo sir. Wasa mga mariwa pare. Sa mga mariwa pare amo pa si oro jud tanan ha. Gahatag na biglingaw yung mga followers sa mga Bisaya sa tibok kalibutan mga OFW. Dili salamat sa suporta kana sa Salamat kayo. Inato si Integral masukot tinuod. Tinuro yan. Mao ni kong kuan kuyo kanina jud. Isa kay pangalan nimo gani? Ako si Judy. Man si Bade Joseph. Joseph, body Joseph. Yo, okay si Bade. Body nil. Alright, so mano Sharon na. Among mga friends. Mga friends sa mga sa Dumaguete nagkita-kita rami diri kay wa na nga buta. So nagpatay mo dahil. Diri ka salamat kayo mga followers. Saka mo kami naman Mix Landrip Rodrigo. Alright, thank you so much. Wonder Why. Wonder Why!